Senyorita, nganon diri man ka nagbalay-balay nga manilig man ko diri Diri man akong gusto kay hangin. Ya pa jud ka naglingkod nga daghan kay sagbot, nahugaw na imong bag-o. Ayaw magbuot kay waka ka abroad. Tugan ta kang mami karon. Magdruing-druing ba yaming Mary diri ha? Inigid senyorita bang maldita kaayo. Badlungon ni mo. Kita na yun ay kasabaan. Sumbong ta kasi mong mami be. Reyna, Ganun tawag-tawag makas ako mami. Muha din ang mami. Tugan ko nimo. Murag labanan. Ikaw akong itugan be. magpahaba na po ni siyang mami ron. Mami! Mami! Nagsiyakit man si senyorita. Sarap po kayo sumbong ani siyang mami ay. Unsa na pud na Maria? Mami, si Claire, good mami. Pawawon ko niya dito sa mong gibalay-balayan ni Mary. Kabarong nagdrawing-drawing me. Pirtir ang bataa o. Bisan pabalinon ra ganin ako kay manilhig ko. Na, ipas na po si Claire ani ron. Kasabaan na po na. Claire, ali sagod? Reyna, padulong na. Yes, Reyna. Yes, Reyna. Dagway ni senyorita o. Claire, unsa man gisumbong ni Maria? Imo man na siya gipapahawa dito nga nag-study man ka ni siya. Ito, mami, iyabit akong gipapahawa dito. Disturbo kayo sa kuwang pag-study. Nasuko pa dyan na siya sa kuwa. Hala, nagpataka ra gini si senyorita Reyna ba? Wala man gutta ka gipahawa senyorita. Gipabalin ra man gutta ka kay manilhig ko dito basig maabugan ka. Wala gihapon. Claire, pasagdiso na si senyorita nimo diha. Unya na panilhi pag humanyag dula. Gikasaban. Dagway ni senyorita o. Sige, Reyna. Napalit na dyan ako itong sapatos na gusto kayo ni Tisoy ba? Kaya nabikir man ni ato ni Aging Adlaw. Malipay yun si Tisoy ani inig makakita siya ani unyang hapon inig uli niya. Dari ko agi sa mansion ni kay shortcut. Mary, tanawa Mary. Gwapo kayo na ako pagka-color. Si Dudong Pawex mo, Saan mo na si senyorita di ha? Pura magbata na di ka iyaka. Oy, Dudong Pawex, nga na naman po ko diri ni Age. Grabe po ni si senyorita oy di naman paagi. Natural mo agi ko kay dalan man eh. Lagot ba yakay mi ni mami si mo ha? Nagitagaan mi ni mog unom ka buok lubi niya. Turok pa jud. Ibaligyan na mo dito ilahan ni Piping. Pagpiso ray kuha. Moganin ka to akong gihatag no. Kay kabalo ko barato ra ang kuha. Oh, tanawa senyorita. Nakapalit ko og sapatos. Kay tikasan man ka. Kapangit anang sapatusan. Mas gwapo ang bag. Daghan pa jud dulaan na apa jud ni drawing ni Mary. Mary no? Bag day na, sa sako man na. Isulod tanong ka ng sako. Kini mo'y bag senyorita oh. Sa sapatos ni Tisoy, nindot kayo. Maunay angay nimo. Pabalhinon bitok kag kanina sa sulod. Tanawa na abtan kang Dudong Pawex nga sungugan kaayo. Isulod sa ako ha. Ito ka ng mami be para dili na kakagi diri ha. Senyorita, wala kay sapatos, wala pa jud kay bag. Nye. Pangit. Na, gisungog pa dyan kumayo ni Dudong Pawex. Pangit Japon, kagwapo nako, sama sa kagwapo ani sapatos ug akong bag, ibog lang ka. Dudong Pawex, lakaw na. Makasabaan jud kang Reyna ron. Koy Claire, kung saon man gud na balita mo kay nimong alaga gud. Mami! Ano na ko dili mami si Dudong Pawex mami ha. Maria, naunsa naman pud ka? Ala, si Reyna. Mami, si Dudong Pawex mami o giaway ko. Na, ako na noy nangaway ani na niagi raman ko. Ang pawig sa kadaagi na lang jud nimo diri ba pahilakon nimo si Maria. Mami, ngon pa si Dudong Pawex sa pangit daw akong bag na isunod ako niya sa sako. Taka raman si senyorita oy. Inuod bitaw. Ikaw Dudong Pawig ha, naglagot na ba ako sa imuha? Mami, kurayon pagod nato na dira mami para dili na sila kaagi ni Tisoy duwa ba. Sige senyorita, Reyna, mauli na ko. Senyorita. Sapatos ug bago. Sige Maria, kaya na ugma. Tahan na, ayun naghilak. Mami, palitin ko sa pato ng bag mami para sa itong gipalit ni Dudong Pawex ka Tisoy. Senyorita, papalit ani oh. Nahilo na Maria, ayun naghilak. Palitan ta ka ugma og sapatos ug Palitin bag. na yun mami ba? Yung si Dudong Pawex mami, dili man daw ni bag sa ako man daw ni. Ikaw kung sulod be.